Mateo Kapitulo 5. Busa, sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyo pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Nasayod kamo, nga ang mga tao giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay. Ang magpatay, manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo, nga ang masuko sa iyang isig katawo, dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo, manubag niining ngadto sa labaw hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, maladmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa, inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug bilanggoon kaniya. Ug magpabilin ka didto, hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa.